Magkatod mi atong feeds na gipa-deliver. Feed sa baboy. Kamoy nagpa-order? Si Dani man daw tawag. Sa magsaysay? Dira? Oo, Josephine o Dani Kalunod. Sityo sa Banganan. Ano siya, feeds? Pero wala pa ba na bayaran? 8 ka sako. 5,000. Ini mo pangalan ko, gisugo ra man gud mi mato diri nay. Wala mo ka tawag dito? Nakay anak nga nag-ano, sinakay anak nga nagpahatod. Problema lang kay wala pa nila bayari. Dili lang man daw kuwaon ng bayad. Pero naamoy ano, alaga. Tani pundo na siguro ni nga feeds kay daghan man. Pero di nagsigiglaon ba? Nagalaon mo? Wala man kabayad ana. Yani oy layo biya perting lisuras dalan oy. May anak gani ko si Mari, ang anak si Ma. Pero wala man siya nga na ko ma'am na ay. Ay titi hatod. Amo ala sa siguro ipatanaw sa inyo kay ang mga sako na ay pangalan ninyo ba kung inyo ha ba dito. Tanaw lang namo sir. Oh gani. Wapo man na i-feeds kay ano? Kanang para mo dako. Para paspas ba? Ali tay. Taas lang na tay. Ipat-at pa. Surprise! Joke lang. Ito tanay. Joke lang, advance happy Valentine's daw. Kumbaan ka, nice. Dito kasapat ni tatay na yun. Ay. Walay kulba, kay walay bayro nun. Kay, advance happy Valentine's. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibig? Okay, nanay. Kung maputi na Tay. Ingon sa kanta ba, kung maputi na daw ang buhok ni nanay, i-love lang yapon ni mo. Oy, sana all. Labi man gyapon ni ma'am bisag Anak jud nay no. Mo gina importante sa anak mo. Oo. Love you. Nakabalo mo kung kinsay nagpadalaan eh? Wala. Sige. Na ako'y basahon para may balaan ninyo kung kay kinsagikan. Hi to my greatest love. My first love, Papa Pangit and Mama Beautiful. Advance happy Valentine's sa inyo, Mama ug Papa. Biskan sobra kalisod ang kinabuhi na agihapon mong duha nag-inunungay through ups and down. Wala jud ninyo biyae ang usag-usa. Biskan permi lang dalalisay. Mama and Papa, salamat kaayo sa tanang sakripisyo karon. Karon na jud nako na-realize na dili lalim mag-alaga og bata. Maong feel na kaayo nako og unsa inyong sakripisyo. Mama, Papa, biskan sa kinilang na paraan, maparamdam namo sa inyo kung unsa namo kamo kapalangga. Babawi po ang anak nyo, kaya ingatan nyo ang katawan nyo. Promise, babawi ako. Kami pala, hindi lang ako anak nyo. Hehe. I love you both. See you soon. Surprise from someone special, Kim and Vel, all the way from Kuwait. Si Boss Kim. O nga, iyang GF na si Ma'am Vel. Mao'y nagpadala. Oy. Oo, nya unsay maingon nato sa ilaha. Ikaw una nay sa imong say maingon mo sa imong anak o sa iyang girlfriend. Koy ako. Koy salamat. Okay, salamat po sa inyo.
Sige, okay ra. Uba ko gyud. Kiss ayo. Sige, tatay. Kay maingon nimo tay sa imong anak nga nakahinumdum jud no kay sa Valentine's man gud busy naman gud kaayo mo ang gi-advance nila. Surprise jud. Sa imong masulti sa imong anak tay. Emotional si tatay, speechless. Speechless. Okay, sige. Sabot naman sila tay no. Actions speak louder than words. Sige, maglutag candle. Ihangin kay diri sa ulo. Gani. Okay, dungan mo tay. Nanay. Salamat. Yehey! Advance happy Valentine's. Nya, wala kiss diha kay Valentine's ba ya? Oh, wow! Nay, isag gikapoy kay mis kalisod sa dalan murag nawala jud karon ba nakita namong kiss ninyong tatay ba? Okay ra. Unya, nalipay ta karon sa ilang gipadala? Oy, tay. Kabutangan. Oy, kabutangan. Nay, gisigurado jud sa inyong anak nga dili mo magutman. Yo, nay. Duha ka kuan, kasakong bugas. No? Para dili magutman ba naagay konsumo. Okay, sir, ikaw sir. Sa imong maingon sa ilaha sa Advance Valentine's Day. Walang maingon siguro ano naman ang mga anak padayon sila na Ako mamay 15 na tubukman. Wow. Mo nang mga apo mo anay makapaligon. salamat po no, sa kay ako sa iyang iyang wala nila ka sa mga usap. Gani. First time nga Valentine's nga mag-celebrate ta. Oy. Okay. Nay, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Gikan pa jud mi Kidapawan itawon. Tuyok jud mi diri sa Marilog District para makaabot ra jud diri no. Kay wa man tay shortcut go dira. Oo. Og nalipay kaayo mi nga nakita namo nga na-appreciate jud ninyo ang gipadala sa inyong anak no og sa iyang uyab. Og maayong panglawas lang permi ninyong duha. Happy Valentine's. Advance kaayo. Palakpakan nato si nanay ug si tatay.